Okay. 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 Tarong. Kuha niya guys, way luwa-luwa, tuon tanan. Guys, majong hapon. Ako na po ni si Charitable Vlog. Welcome to my channel guys. As usual guys, diya sa opisina. Naglingkod. Ito guys, ay. Galingkod. Siyempre, naglingkod yun, diba? Kaya guys, mag-record ko og marriage contract. Gikasal ni adtong January 5. January 5 ba? Kasal ni atong January 5 niya akong i-record guys ang kasal i-record sa libro niya. Pangabang naman guys kay aga kong amo to sa simbahan ng naog siya di beta mag-video og naag amo guys kay mawota sa people. Ito guys, oy. Mag-record ko guys. Buhay vlogger. Secret. Magkuhan sa ta guys. Mag-record na pud ko og gipang kasal. Gipang kasaw. Ito, taga-Bohol. Mag-record sa ko guys. Og akong libro. Ito na ba oras tinguli guys. Karon pa ko nag-record. Basig di ni mahuman. Inig ka kuan na pod guys. Inig ka kuan Merkulis kay day off tomorrow. Wala may opisina ug mapuhon guys. Record ta. Hindi mahuman guys. Okay. Ito guys, matunon. Okay, kaya madto ko sa kuan guys. Madto ko sa ICM. Madto ko sa ICM karon guys kay magbayad ko og PO. Depende dai guys oy. Ug makadayon ba ko kadto kay kanang napakoy gipaabot nga bayad. Napaday wala ni bayad guys. Muna nga naduwaan pa nga makadto ri ko kay CM guys para mo bayad sa PO. Nga kurang ang hawrang adtuon guys is mobayad og kuan dadyong. Siguro makarelate mo anang dadyong kanang naa sa mga kuan sa mga probinsya siguro. Nabadadyong kanang grupo na siya guys ba nga ugday mamatay tampuhan wala na guys kaya at least dili kay mabugatan kung wa kay St. Peter or kuan kay kanang kamatayon kay skut lang tagamay guys ha nang kamatayon kay kalit-kalit man so nay grupo nga nagdaan na diri sa mua dadyong yeah. Gipadala na kog kawaan guys kanang remind nga suwat nga bayad na kay naitulo ka namatay guys nga wala po kabayad. Na nga hatag ko ron guys kay kilala na ko no asap no bayad siya. Sige na ko record guys uy kaya kana mo hapit na alas 5 pagkalingaw sa tao gamay.
aron mahuman kuha na nato guys, ma-file na para ma-file na ni nato. Kuanday guys, kaning marriage contract guys, gagmay ra kayo ag font. Ningon tong in charge ani nga padak-andak-an daw kay gagmay ra. Nagagmay guys kay murag natandog ni ang amuang kuan guys, among format sa certificate of marriage. Pausog pa ni kay gagmay ra day jud guys. Gani ako murag gagmayan ra jud ko. Murag sakit sa mata. Tarungunon pa din ni guys. Gagmayan ra ang in charge sa civil registrar. Need siya at kuanon guys, padakan kay sakit sa mata guys. Uli na guys, magkadto na lang jud ang lakaw kay mapajud taw ning bayad tong mora giwat na nga bayro nun guys. Kung sa rasa pa di nila to te? Kaya si Maribek, muso ato nag alas 6:30. Unja. Magtabi pa? Magtabi man. Kami lagi kinaunahan. Oh. Istorya pa. Kamo tulo. Katong pagka Sabado ba to? Wa man to. Wa man, mula dun si Lulet kay Kuan. Kanang ikapoy kuno si Ja. Isa mong kapoy. Kaya bakit tiguang sa Diyol, mata ng tag sa Diyol, anak, kanang, kuan, ako rin, adto kay kanang, ayungon po ko adi. Pero hinguban si Kuan lagi. Darni na ho. Si Ate Maribek. Di na dyan may nag-abot sa iskina ng barihol, igo pag-ana na mo dyan. Kami ubana, sa pag-adto pa na mo dyan, pitaw. Kanang iro di Catherine kay sige iwa naman yukte. Sige naman sige po kada kan gamay pag naunsa may iro sige pangihe ana ko kini jung ko ano kanang napangita na ni dili di siya kanang ijang kuan lahi man tong kaidang kuan kay mailapit ang mangihi kay lahi magupod tong talan si Jack ito man og puti. Ana mangihiwad aning ko di anso juga. Ana mangikilid-kilid ba? Ja ato ba yung muangay bag ato tong carpet atong namatay.
Gihatot Ano na ti sa moto pangihi ka. sa Samot ka sa baho? diha. Oh, sa diha gud ko bawg kapila nang ihi mangingon ko kaupat. Di manimaho to. Aman manihi maho oy, manimaho jud. Manimaho jawa majog Oh. nas si Wa, Kelito wa. kay Wa kada may ko kini jud kada. Bawlang karon mailhan nangalismo jud kada bag mga igsuon di iya na lang kuanan, iya na lang magkuan din siya Lysol, dili ba maputi ng dili man. Laysolan ba? Adyo maglaysol na. Ningo man na si Dagway bako itong iro. Lahi ba yan ning Iro. naanad ta, Oo. naanad siya kay iyahang iron Oo. siya. O kita ba ya kay labi pa kita wa ya boy buhog iro. Oh, pareha to bitaw nanganha ta katong napit among portion atong amo kay baho man katutang nanganha ta bitaw tong Lagi katong ning sa 40 mata. Oh. 40 days. Oh. Baho mang anso tong among gilingkuran. Mo bitaw ko ibalhin nagpatindog. Kanatang madi ni siya makitaan. Oh. Di naanad man sa ti Catherine sa baho, Oo. jawiras kita nga wala kintahay di makabaho jud ta. Kinijong ka. Pero karon no jud ko kabaho oy tungod ng inong. Ingo kinijong ko ana, kinijong kanang mga in-laws ni Catherine, awan dyan mga igsoon ni Catherine, mingon siya sa anay ni Catherine, kaysa una, sus, yun siya, Catherine, sus, kinang akong ugaman, dahil pertik, adsong, Tikuloso kay kanang, kay kanang kuan kayo kanang hinluan. o, kay katapusan, bitaw na, siyempre, kanang bitaw ni, Aliwat din siguro na si Lito, Oh, nga na. Tapusan itang unglan sa bata, bitaw, dyan, Oh. sige man kahian, ana, huy, gitastas ko na nagilabhan. Da, Jadi pa man uso sa unag mga kanang mga sikay lagi, sikay. Oo. kanang Gitastas. gitastas o gilabhan. Oh, Di sa nga nalisod lagi sa katanan. mo ba? O di sa kada isang ugangan ha. Mm. Ja, di lang ko magtingog. Yan na sila di man pud kanunay sa kita kay Oh. kuan man. Ya kinsa na may Gitastas lagi. kinsa na may mga bote ag may suon ra. Ay sa unduha nay pag-umangkon ko no usang puyo. Mm. Sana maning ka. Oh. Di akong gipang gisod na og folder baron anha. Liwat na si Kelitos jang mama nga O kuan di kayo. unsa poy imong kalagay Kanang Kanang upbringing nimo ba Ah. ug unsay imong gitudlo murag mao po nay masunod. Kana ba imong anak nga imong gingana nga abti pa nilihig si Jana, Oh. imong trend sakto man na. Nya. Katong Ano pong kana pong manghipos ko sa kanang hanger aw kana bang hinayhay nya na pa nang hanger nakabutang abti kadto na manguha og manguhag hanger. Wa siya gapon ana siya back anag mga sanina ayo ilabay si pero iyang itsa pero dito ko sa daanan sa ag mga hanger iya po nang gipang tapok adto ana tapok iya ang panghipuson niya ninigipos na te aw man siyang gingnan ise hipusan ang hanger ha nga pariha og porma pariha aw hipos mo na siya ija nang kuha siya usa ka hanger iya nang ipangana niya pariha jud na tanan Wala kayo sa ingana siya gikuan sa imong anak. Mun ejang namataan ba? Mm. Ngana ko tingali jang ginikanan. maupod Kay hindi lamang ko magkakanang Tingog. Kay paman kog nakabakasyon kato yung inahan mga buwan. Itastos lagi ko no. O gilaban. Kaya di sa una ko pa may uso dito itong iPad. Dol-dol Lagi. pa man to. di lahi po nagduldol te og imong labhan kay mabaho man na whereas karon kay bisag tibuok unlan pa nimong labhan kanang atug-atug og bata maugaman Kaya ka nang di man dol-dol. og duldol kay og mabasa to Bata. kay bugat man sa Dugay. magapun na maglingin-lingin mo na kinahanglan kung anon jud utra namuot ra ning ugangan dahil si Catherine. Ang badyo, nang sa ako. Sana. Di ba ning uli man na si Kelito kay Oh, nagatiman nag-alima sa isang... mama? Oh. Kuya ko si Kelito. Uy, daghan dyan nag-indulensya si Kelito. Oh, Kay gatiman siya mama. Gatiman pa sa mamang ate Catherine. Oh. Nasa pa si Biyog, Biyog. bisag kontra di siya. Uy, ingo lagi na si Catherine. Nagba na si Catherine. Mm. Hasta dyan. Bisan patay na si Pio kay kikontra. Gapon ni siya.
kanang ijag iya. So ikaw kung patay na si Bi kadang lituhod. Oh. Kontra gapon ijagon ng giinan. Kanang adtong siya, ikaw biyog, ikaw joy nakaingon ni litong namatay kana sakitan sa imong kay ingnon man ni arag hilunggo gipalit-palitan og motor kana wet ang trabaho kauntoga. Pareha bidapod sila. Kauntoga adto man si Lito kay silbing nang isang trabaho man sabay. oh Di lalim ng trabaho sabay oy. Kung kakapoy trabaho sabay Kanang kauntugra karon siya. Ikaw biyog isang giinan. Ikaw biyog kanang kuan. Karon imo gapong kontrase kanang kuan, imo gapong kontrase kanang biyog. Imuon na ng motor. Hala aron pagsakay kag motor mo bangga ka aron mamatay ka. Yung gingnan? Oh. Karon lagi nga namatay na. Oo, kay imo Na lang bigyan. makasabot eh si Biyog. Samot good. Da ba di man na kamao mo drive? Di man na kamao mo drive. Good evening guys. Yan ako sa balay guys. Pero nahuman na may panihapon guys. Ganyan rin ang magpanihapon guys. Nagali may kay gauwan manggod. Yagikan may nagpalit og sudan guys. Dahong baby guys oh. Anja. Manamig kaon. Nadag bata. Ga higda guys. Napadong may magtoothbrush niya. Na si Papa Darso. Hi sa gang. Hi sa ba? Nihisa. Padong mag-toothbrush. Kay manaka na sila una sa taas. Diya karon guys, akong toothbrushan ni ang baby. Mag-brush-brush na ang baby na mo. Mag-brush-brush sa ako sa toothbrushan ang bata guys. Gandam naman ko siyang toothbrush guys. Dara, yung toothbrush. Diyan ay water. Ay tubig. Mag-brush-brush na ang baby na mo. Kay musaka na sila sa taas. Diyan. Tugnaw guys. Kay gauwan. Diyan mag-toothbrush ako sa bata guys. Mag-brush-brush na among baby. Mag-brush-brush na among baby. Madali na yung kanila. Pinarabaw. Pinatag lang niya. Bahala ko lang malubat. Karoon nila matanaw. Kung malubat, i-charge po. Dali na. Yata na niya, oh. Mag-brush-brush na among baby, guys. Nga. Karoon. Mas niya guys kay hadlok man ni siya og kuan guys. Hadlok ni siya og sudlon og od ang iyang baba. Yang ipon di babaw. Oh, darag bibi guys oh. Very good kayo ang bibi guys. Kaya nga ay sorry. Lagi sorry. Lagi na lagi si bibi. Brush ang bibi guys kay sige ngisi. Tarong ay na masukur ba na sila. Mingo na nga. Ano man ang bibi, dili man na magtarong dali na. Tarong na. Kay mayabo agot tubig oh. Yan na. Ang ngisi sa ngisi. Tarong. Ngisi sa ba ngisi. Tarong ba? Pikas. Ikaw ra mo gay. Ngisi ba? Aha. Madungo ni siya guys og toothbrushan kay magara-gara. Nga. Ang dila. Di nga. Sorry lagi. Ay lagi pagliho kay ron dili makuan bi usob ngisi. Sige na. Narabay. Hala gilaga. Naman ko'y hadlok siya og kanang ilaga guys. Naamay sod nga ilaga kan taas og simod. Ngisi ba? Ay, di kasabot, oy. Pikas. Yan na. Okay. Tarong. Kuha niya guys, way luwa-luwa. Tonta na. Tarong. Masay suton ni mo. Masay suton gang kan mag-ilis si palagi o pajama.
Dali na. Taro mo. Lagi na, dali na. Hoy, magpajama ka ha. Pag pajama kay tugnaw. Kana na yung surton, kaya hindi mo siya maghubo na. Niya, ang pajama. Magpajama ka siya. Gina. Sige na. Ha? Ikaw. Uy, dihaptir ni mo. Ang pajama niya. Yung pajama. Musaka na sila guna guys sa kuan. Sa taas. Pajama. Never mind sa bilbil guys. O, dala yung pajama gang o. Pajama niya. Ang pajama iyang kuan kanang Uy, pajama na, nara, pikas ka ni. kana lagi. Ay, sa'yo na po Dara sila. Likod. Oh, nakitang lubot. Sorry. Katawa ang bibi. Nagkatawa ang bibi. Ayaw, huy, dili, huy. Ay. Toothbrush na ta, guys. Asa man imo anting-anting? Ama di ay. Dala ah. Klaro na sud sa bisong. Uli. Dali na. Okay. Muna pa itong bilambay. Muta, klaro. Basta ko kiyan. Takabi. Sus. Kaya mamu ka din ha? La, unsa na na, la. Ha? Nilihok na. La. Nilihok na ko na. Wak! Na, lihok na. Na. Ayo kay uda law mana dali. Dali na, uda law dali. Dali. Sana naman na, oy. Di mo ka magtarong. Namusta naman na. Iris naman na, oy. Tarungan sa nabe. Dali na ba? Kamangan juga ilaga dia rum sudah ba to? La, hisod naman good. Tapay usang god. Ha? Big lucky. Ambi. Ingara lagi ni siya, oy. Ambi na be, ambiag ka ng kuan ni mama be. Ambi ba? Hala, agilaga. Sud na. Ah. Gam. Ikaw Uy, dapat nito. what's up, uy? Watas ako. Oh. Mo narag bata abdi kay saka guys. Sagdanan nga lisod kayo. Dali. Lagi. Hala, dali anak. Kay kuan na ng kuan kanang imuhang gatas. Muna ka turon. Naka na sila guys sa taas. Una sila kay daghan pa ko ipuson. Manirado pa ko guys. Mani among hagdanan nga lisod kayo. Siya ayuhonon pa ni siya og muhon guys. Tara. Kay on ka? Dili ka di. Dugan ko kung ipuson guys. Uy, wala man lagi ni dalaring kuan gang. Iyahang midyas. Oh, wasa oh. Gihatag naman din ako ninyo, yung anong waman ni kwa ah. Kung ko'y pusonon, ipos ako sa kuang kuan guys, da guys oh. Kuang pilo na pinilo na ko gabi namilo ko gabi guys. Yamanguan pa ko guys, maghipos. Dahil hipuson pa guys. O dara o. Oop. wana asaw.
Day, mga short guys. Sipo sa ta. Ko guys, magpabilin pa ko aning silong kay ang duha banaw kong anak. Muna na sila to sa taas. Ako magpabilin pa kay daghan pa ko buhat-buhaton, manhig, manghapnig pa. Di ko ganahan mo sa kaog. Di ko makahuman sa trabahoon diri sa silong guys. Kinanglan jud nako mangipos-ipos. Di off manunta ug mapuhon pero pangipuso na kong anam guys kay kuan kung dili mo daghan ang trabahoon siya guys, oh. Manilig sa tahan.
Yara guys, ang labunon kay wala tiwas. Kung isod sa aring sala guys kay injag hilaptan sa iring lubgan o kalibangan. Nara guys, akong mga nilabhan guys. Ano siya, kung mga nilabhan. Wala pa ni nauga guys. Okay. Gauwan na lagi pod. Sige lang uwan diri guys. Uwan. Hi guys, usa ka na ko sa taas guys, then kay matug na siya. Pero before matug guys, basin mag-upload kong video, di pa mag-edit sa video. Guys, babay na ko ninyo guys, kay musa ka na ko sa taas. Kaya ito na po siguro sa taas mag-edit sa video. Kita-kits naman sa sunod nga vlog guys. Bye bye.